Papa kay di man ganahan. Batay bayot. Kun papa, ano magbayot-bayot man. Dako kay giglawas ng bayot. Mana sa papa nako. Pero ngayon, no? Kasi nakikitaan ko kahit madako ang ating lawas, gumagawas pa rin yung ating kagandahan. No, sosyalan. So, Rek, na-open na ng mama at papa, okay na sila nagbibinayot ka. Okay na. Kay si papa, nakasabot naman siya sa mga sitwasyon nga bayot. Pag graduate na kong elementary, miingon na sa mama na ako nga, karon kay nakagraduate naman mo aning elementary pero murag nasuko ba? Ipakonsensya pa ka. Ug mo eskwela mo high school kamo nay pangita paningkamot mo gaha mo eskwela kay dili na mi mo gasto ninyo kay wala tay kwarta. Agkoy Ginoo kuya. Pero nasasabtan mo din kasi tungkol sa sitwasyon yun na napakalisod. Pero no, dapat kasi mga ganyan, hindi kasi talaga obligasyon ng mga anak na tumabang sa pagbuhi ng pamilya. Dapat, no? Kasi yung mama magpapa, sila yung nag-create ba sa family. So dapat obligasyon nila na buhiin talaga ang mga anak. Hindi na obligasyon ng mga anak na umapil pa talaga kayo sa pagbuhi. Ang trabaho nila dapat pa-eskwelahin lang kayo. Pero dahil man sa inyong kahimtang sa sobrang kalisod, napupugos na lang talaga sila. Pero nasasabtan mo. Nung una, hindi mo masyadong nasabtan. Wala jud ko kasabot sa una nga. Nganong ingon ani man ako ang maginikanan? Nganong ihit man nila ang pag-eskwela, ang uban dirao. Gi-encourage pa ang mga bata. Ang uban dirao ihatod pa gani bunalan kay di mo eskwela. Kami eskwela bunalan pa ulion. Murag nabali ang sitwasyon ba? Murang masuya ko sa akong mga hindi mo nasasabtan yung sitwasyon. murag nasuya ko sa akong mga classmate. May pa man sila okay ihatod pa magbunal pa eskwela kami bunalan man mig mo eskwela mi. Ay nag-eskwela kay ang grado di man na malungag ug mangguna ta diri makatanom makaani man ta makakaon. Miana akong papa dayon hala inglayas ko sa amua. Inglayas ko nagpuyo-puyo ko sa patag maski asa sa akong mga ayaan para maka-eskwela ko. Pason man ko to bunalan. Haloy, Ginoo. Paulion. Manghubag na po mong panit. Dili kay dagan man ko. So may mga panahon talaga na nadadakpan ka na bubunalan ka talaga. Kanang mingon nga uli ko kay wala man gadalag bunal. To hinay-hinay ra ko. Tingala kon piti ng bayaba sa likod nagpulong naman di ay lagapak ang likod oy. Nalilipat ka, hindi mo nababalaan. Nalipat ko. Naglagubo na imong lubot. Sutoy kay angat oy. Pwede ba napakahabog ng sakain doon? Dali ra kay ko naabot. No, tungod sa kahadlok mo sa bunal, wala ka nang kapoy-kapoy sumaka doon sa bukid. Gahila ko. Dagan diretso sa bungtod. Pero anad na kaayo masyado nung sumaka doon, no? Kahit gaano kataas, no? Anad na dali ra kaayo to para sa amua. Pero karon murag lisod naman.